Hello guys, majong adlaw natong tanan sa karong adlaw guys, dakos gawas sa duko ng mata kay ting eskwelahan naman pud pero wa paslik si absinin sa na rong adlaw kay papamasag na anja ba to ihatid. Arang gichatan ni jang ma'am. Anja dakos gawas arang lamia tan-awag buwak guys na. Tan-awa ninyo. Nice na tanawon kay namuwak na jud sa tanan. Nara guys. Pasong-pasong may amang ihingan dani kani. Hala siya. Kay tulo dito Tulo nagkuhan. Diya magtiwas di kurok pang laba. Kaya pwede kang labhonon sa panahaman. Nangadag ag kamunggay. Da guys, nanggit budol pahit ko ning daga dari babaw. Satan pa ko. Ibi ko pag arang lamia. Kuwang-kuwang man ay. Arang lootos mga bata. Uy, day sardinas. Hanin ning klasyas pagka budol pahit. Baw. Baw. Chep, hanin ning klasyas pagka budol pahit. Kuhaan ko nun Mikos-mikos. Hinalo, Napi mangga, ginadili, pero lami. Isa ko lang ni Pao. Di asa matun itong hotdog. Ano ni Pao? Para asa matong hotdog. Kanhay, kailangan sigla. Ito sa Pao. Mi sardinas, oy. Ginoo ko grabe nga lawarusan naman yung taon ron. Agin dukal pasiga sige ron nakaragabing asuha. Puhag na ta. Hindi natin. Abaw nila. Halo, ani. Ihalo na na oy kay isinda nagkaan. Aray jati. Bagay, ano naman ron? Ako ipagpakan ako bandi. Ha? Bay 5. Teng, katulad bang ipagpakan nyo, teng, kang dali. Manguling das Yubax. Yubax. 5 ra ha. Mi apa oy. Gutasa nagayud kaayog yod. Isa pa ninjong ideya diha. Ja, hilig jig hotdog. Mao ka. Mangil. Lami, bayan ng hotdog. Wa nagkaha, ulbo na nagkaha ron. Pasigaw sa ninyo. Kalbohon, manggalip, sigaon pa. Mantika, next! Lujag mga nagibudod pa ito. Uy. Mia, oy, ipit kita ba? Aw, ipit, oy. Aw, ipit, oy. Ala, ay, mag-isa ko lang. Long, kapili ko 5 long. Pili kong 5, kaya mag-live ko. Huy! Lisod, pag taghakan kang sami. 4 ra. Upat, kabuog, ija. Listen, pag kita mag-adjust. Kay Sardina. Diyan pa nga guys, is dugang. Ikaw. Ako mo hatod. Na kaya kasi nabalik yun, urot na nagkaon na mo. Alida na. May mga tay. Magyabo ng juice ha. Asa? Mau na diha, mama, apiangan naman. Ilong lagi ka. Ilong lagi moment. Hapit sa din. Wala pa bigyan mo kaman. Abigil lang, mahumot pa man siguro kang magkaon raman. Ambisa ng juice, ding. Nas baso. Dari ko dapit kinagahan. Dari ko upaw kay. Landong.
Glisig ka ng pangaji. Uy, pangajiin, enjoy. Arong tagaan pa mo, grasya. Picture sa tangtangan. Sige, picture sa kuno, guys. Grabe, pinakarat man itong pagkakuana. Hoy, no bad word. Time lapse na ay. Mga onta, guys. Basta ko na itong dos. Mahulot ako ng dos. Uy, wa kay pangunaw long. Nangunaw man ni gahapon. Sir, pang paniod to. Ayun, salip din along. Kay vlog na. Legal, kom-kom. Stop, boy. Boy! Alah, bahala ka bulitas. Boy! Boy! Ay, kung kabilo ka na rin, wala nga ni. Ay, tukupi, upaw! Abot na yung na sa California. Hindi ka, hindi ka, Juri. Aw, kamera ka ba kalugap? Si Malia, ang kaon. Uy, murag ning bati na magham. Kamera mo ay kan sa dinas. Kapitaan ba? Madyo din nga ni kada adlaw na rong way kas bugas ba? Ano po? Nain na pag nga. Stop na, stop. Stop na lang tuwa. Kasi aning yo, magkami. Wow. Taktong na ba na? Nangok ba? Kailan sa may love, pakan ano yung may love nansa. Ang bitong takados dahil sa butang. Ang bina. Muraghang na dun. Bato sabi? Katabunan pa pa. Kira na. Diyan, nahadlag di siyang matabunan, diyan kagwapa. Ay! Baso sa... Ay! Uy, boy, dali boy! Paso. Tiya, kain bahin na. Yapi, delikado eh. Kung na ito. Ikod. Ito na kay delikado. Di, ako sa tantan ito ka. Ako na lagi may kabalangag. Hapon. Sabi kay salamat sa panood ko. Pa, salamat sa panood ko, pa. Asal ka pa ako. Hello guys, diyan na dislik sinauli na tagbo sa merkado. Ma! Nagdato nagkalit. Ano naman ga? Ang sa mga imong ipanggang anong digana man eh. Asa pag may maajuhon dani. Tanawon ba? Hani imong gimartes na rin likod. Hindi maajuhon na. Di ama. Hani gimartes nimo. Ano ko bulingan man eh. Bulingan eh, be? Ay, sus mo na. Di ama. Bright di kabino. Parang bright ta di pata ah. Ang liwat ta di mo na be. Bright no. Kaya nga nung nagkaingana man. Diyan gipicture na nagki si Mariano ug agbaji guys. Diyan gipicture ni Lexi si Silvong Mariano. Grabe yung bright ta ding Lexi jud. Ah, dede jay bag-ong sanina guys. Mau suot ko na. Panilabahoy ipalitan siya. Pirlo. Sira palitan ni be. Kana madabhanan. Nadig na panti na pisang gala tulog ka buok. Hilig kag yelo rong tuig gabi. Kan ilabanan ni de. Alabanan. Tanan. Mo din yung chocolate ulingan. Okay, dapat chocolate guys da. Sit down sa aribe kay na tayo kay gimartes nimo. Kumusta mo kada to? Wa ka na nisko? Naidisko ah. Saan man dada to? Lechon. Disam ka daring diri milk. Dada ito yung gatas guys. Bear brand. Bantag di mo inom ha. Anak mo. Lagi bantag di mo inom. May Milo. Salamat Mariano. Biskuit. Chubby. Magibar. Duha ka pack. O choco chips. O butter coconut. Chubby gihapon.
pamalit ni Mariano. May plano magpada. Cream O. O kombi. Ikaw namili na ni be? Dapoy Oreo. Tagas Ariana na niya. Dapoy Ignog. Ma, imo ni. Excuse me sa. Texas. Unsa man giputos? Nakoy safeguard. Ah, okay. Uy, with resibo man. Ipitaan ba? Na may resibo, marag ipitaan ba? Nakoy pulbos pero gamay. Nja, day, lucky me na kuan. Ano ni? Cup noodles. So, mara ni guys. Hindi ulit ito sagna. Hindi ito sibo. Mulit siya na po ng sibo. Mulit siya ng sibo, be? Ha? Mga papa, mulit siya ng sibo. Adi, Ano siya, ma'am? Tip, tanaw, tas yung usimisira ng bag mo. Labanan ni, de. Maging mo toothbrush. Bilhin na po. Daga na kwartas, Lexi. Oy, ipitani ba? Suguin na. Dirilo pa. Di eyeglass pa. Siya na all. Haba ba guys, right, di ko believe di ko na mo base imong utok be. Naka-mindset pug ka. Mora na isabig hanap raman pagka-pictura. Mato kayo karasakpan na ning imong papa pagka-picture be. man. Da guys da. Hanap man. Na. Agis. Yuhaw na ko. Za kuan picture ang Lexi. Da uroy. Daghan. Siya, grabe giupat pa ni Japog picture. Hindi mo siya na. Gwapa man dahil po. Daghan dahil style. Daghan style. Daghan dahil si Jamo na. Baji. Gwapa ba? Hindi. Adi? Kasi mas gwapa naman. Ikaw. Ay, sus, marusip. Balik na. Abay, syempre naman. Kaysa ko tagi mga ako na yung kulot. Buong ilok. Mana? Buong ilok. Ang sanay sa tos pa nanis ko unja. Nanis ko. Dangbog. Nanis ko unja. Nanis ko. Unja. Dugay si Jenny uli. Ngan si Jang. Nakaliyat na si Jenny uli. Si Jang alas 5. Asing ko sa buntag. Marusip. Ya, iyan taik na ije. Grabe, marites si Lexi. Bibig ka kumpensaan kay Bright ni. Bibig ka kumpensaan kay Bright. Salamat dari Mariano. Bantay ka na ng imong gatas. Huwag di na mo imnan ha. Isa ng vitamin C mas pa. Oy, sorry. Can I take? Can I?